good morning. It's another brand new day. Kay baw ko gimingaw pud mo na kay wa kadto ta mag-istorya sa tong mga vlog lately. Kuan man gud guys, ang i-share ninyo gamay. It's because tungod man gud kay nagkadaghan nagang atmis ang naong. Mura bitaw og na kuan na apektuhan nagang self-confidence, pero today murag ang ginahuna nga ada acne ra bitaw na ang importante na mas atong kasing-kasing. So bahala lang mga tawo mo judge diha, pero di man gud jud pug kalikad dyan nga makanahan bitaw ka nga mauta na sang naong nga na ara nang lain na sang naong jay labi maghinagbo mo sa imong friend nga wa bitaw maanad nga gimong naong ingani. Dami guya na unsa man imong naong jay nga naon ka mura bitaw murag sakitan ko nga kanang nay inga na although nga makaingan man jud nga ada begas ra man na, pero dali ra sultihon, pero ikaw na as katangdanan nga daghan kag begas makuan jud ka maapektuhan jud imong self-esteem. So mo na nahitabo na naapektuhan ang self-esteem mao nang lamang gi switch sa gahang vlog o kanang ingato nga wa sa kaso ta mag-istorya. Pero last night kay nagkuan man mi, nag-fellowship man mi sa mga hangkaaban sa simbahan. So ila kong giingnan nga okay ra na kay tan-awon sa Ginoo kasing-kasing di man agnawong beauty is skin deep. Mo na nga karon nakita na pud ta. Karon guys, mangita ko utanon buntag pa sa jo guys, gikan pa ko sa simbahan kay didto man mi nato gabi overnight. May actually wa pa ko kailis. Pero okay ra kay mangita ko karon guys og utanon. Kay labog na ako dari sa lugar nga naay utanon. So look at the view. Naa dari pako. So manguha mi rug pako. So this is pako guys. Mahal ko ni sa lain nga nasud. Ingon sila or sa lain pud nga probinsya katong medyo syudad-syudad ba ag dating sa lugar. Medyo mahal ni siya, pero daris bukid free ra kadaning mangutlo dari sa dapli sapa. Yeah, dapli sapa ni siya motubo guys. Anas mga medyo basa-basa mo moisture nga lugar. Gamay ra man gikuha guys, kana ra kung pangkonsumo, di pud palabian kay masayang ra man gud og daghan ka adto nimo unya. Kuan bitaw kanang kas ara bitaw kung kaon. So gamay ra gikuha. Guys, ni uwan na pud guys. Sige jaguan rong si manaha, pero maadyo man inom pud na kay nga talong ba makainom-inom man tawo pug tubig kay di kamo kuno poy uhawon di pud lalim. Kitog na ako guys kay kasagawan. So katong pako gani nga tagi kuha guys, ato sa atong ibutang dares na print kay unsa ako magbigamo. Nagalibog lay ko sana habang gisahon or habang sinuban labi yung sinuban, pero bunot paglubi magkudkod daghan og trabahoon og magisa ka anak tra man dito naman gisa, pero lami pa kag sinuban wala pa ko kag sinuban. Bitaw guys, nalipay ra po ko guys nga nakakita ko sa vlog ni Lisiki kay ngano nakakuan kog idea ba nga unsaon na hagahang video nga unsaon na pag-edit, unsaon na pag puro mabitaw kay araw bitaw pong mo improve pud kanang di bitaw pud ingon og kanang basta lang ka maka-video kay nga kana tagaan pud nimo effort gamay, tagaan pud nimo gamay nga palabuan kay grabe pong ka Oo, magabutan na ako nung maurapod ka nun. Wala may mabitong naapoy kabaguhan ka nagmay. So, about sa content, tuwa magyapon nagbago, kaya maura magyapon ang content, kinabuhi magyapon dari sa bukin, pero alam silang gi-improve.
Yan problem sa dawin na sa Jai video. Kay sa una og magmuingo sa una nagtanom ko nga na. Aga namang tinanong mga ipakita ninyo, wa man nagipakita mo giin sa tuna pagtanom. So dapat hada pang ipakita giin sa tuna pagtanom nga na ba? Para lamiin po tanawon sa vlog. So na mga realizations sukad nga nakakita ko sa vlog ni Lisiki nga. Lami day pud kung mag-vlog kay ipakita pini mo giin sa tuni mo pagtrabaho. Nga na di ra ingon kay puro istorya ra kailangan na po kay maipakita nga nagpugi jud ka. Ako sa una, gang vlog before kami ko, hi guys, good morning! Nagtanong day ko ganina guys, ug buwak mo gang tinanong. Nga na raman, wa man nagipakita pagkuha na dito sa tagkabaw, pagkuha sa dagami nga na, wa na nagipakita. So dapat ay ipakita pud para murag na apoy. Kuan ba ginang video murag lami pud tan-aw bahan ay ba. So mo na hang na learn, so nagpasalamat kong Lisigi sa diyang inspiration karon. Nga ganahan ko magtanong kay aron lami ang gusto ng vlog tanawon guys kato bitong nang harvest si Jar baghana lami man kadto gusto pamati mag-harvest man naghana na ko grasyahan baka pugos Ginoo maka-harvest pa ka puno mo kanang mo bunga baka tong hangitan mga nga na suwat na og na ako jud mismo ning lihok from start to beginning og grasyahan ba jud Ginoo og nga na makalingaw jud guys hina arang katugnaw ka guys ini kuwan. Wa pa ko mulis bay guys kay balik pa ko si bana sa kay practice man ko og choir unsa para ugma ani sinmo. Basig dahira ko magluto. Total spy gabay gana putog sila suwa kay giihaw na malagi nila tong baboy nga naay bilahan og naay buto. Ila namang giihaw sumong na sila dahil suwa dito wa ko magadang nagsuwa. Kay ina may suwa pero giluod naman ko man gusto ko mukaon og kanang huta na pud kay gahapon kay nagkaon lagi putog dang karne lahi naging tijan gusto ko magkaan sa bugutan para lahi na po duguan ba lasa saba ba pati sa tijan kay di ba dapat maadyo masitag ka og karni hybrid patay madugay basta kay siguro ako guys natigwang na gud siguro ko or unsa ba kay gusto na ko og kalinaw bitaw sa palibot ug sa hanangana di ko gusto na og aliwaros kay bragay po anak ko sa aliwaros sa kinabuhi labad nga og kanang nay mga aliwaros labi na kanang magiinan-inaw nagtagay-tagay na sus grabe murag mugahig ang dani trauma gud siguro ko kay nakita ang ko sa una guys og naay gipatay sang atubangan high school ko ratong tengura kuan man to deep night kana bitong night pista lagi sa ato ang lungsod unsa na may mga kalingawan yan dadas amo kay mga 10 days man siguro na ko sure ha mga 10 days before the kanang kuan jud katumanan silang kapistahan sa ilang patron sa mga Katoliko nanay mga deep night nay kanang LGU night na may mga tagaan sila gabi, mag-prepare, magpakita sa ilang mga talento. Nga na, datong tengara, deep in na ito. Ako sa una, kaya apel malay ko sa dance troupe sa eskwelahan, kaya musado, magpupo sa una. Datong tengara, ga-preparar namin, kaya musado, ag-ano sa Jawa dito, folk dance. Basta kaya itik-itik, man siguro ito lagi. Ano laging karaan, mga folk dance, ba, janay, baso, daris, among, ang itong tong janay kandila, uyol, musla, o sipyat. Jakaron, agak ko, ready na malagyan. Sa mo ko ning ready, okay na ko, di din gawas ako. Ting kay, tingan ko diyan, may naginukdanay. Pagkakita na kay diyan magang magwang sa. Tanaw ba, di ning gukod, kakitaan ko sang magwang. Di siyempre, kita ba kay, kuan ba ta? Na ba tay kuan dyan nga, lukso ng dugo, makakita ka sa imong isuon nga murag introbol, murag dyan kag mulaban. So, ning gukod po ko kay nahaglok makuha ko, yung mulaban na itong time, pero nahaglok ko hanggang gukod kay, ug sa may tabo ning gukod ra pud sa ijang barkada kaning giaway na di ay dito pa sa simbahan kadung ating dito po ko sunod-sunod po ko duslak maninganas ka ng kutsilyo nga nakatas sigal ang mata nga nakakita mo jud ko pag duslak pag sa butrom hasta sa kutsilyo nga pang ihaway baboy ba rakatlo kan dito pug ang maguwang laki kay nga na po si jeng kaduslakon nagfurug jud oy duslak na taw nakadagan pa pag duslak pero nagrabihan siguro ko pag guslak na lang siguro to nakadagan pa pero tama na kaadyo ang tugidasin tir dito gapos nga grabe lagi dari man ay gusto tiyan ang gawas lagi guys agpuan nga nanay ano bang murag fats ba ni dyan ano bang uil yan na grabe lagi muralay ko itong nagiring dugay ko na ito kamubon oy dugay ko kamubon mo na makakita nga ni kung na yung mag-iinam guys ngurag na dyan ko suka dito ko nakakuha na grabe haglot jud ko og makakita akong na mag-inom-inom. Sa tinuod naman guys naglikay-likay ko sa amo des gahapon sa mga nailing adlaw kay haglot lagi ko kay kasagaras mga tao dito sa amo daris bukid di siguro sa amo daris bukid kasagaran nagiinuman okay ra man tanahan dari mo gus amo kay makainom na lagi madaot ang mga
utok mga away na nga na mo nang kuan ko dyan mo recall sa una na itong nakita bitong di like nga na namatay pa dyan mo nang nahaglot dyan ko mo nang ako so kada to di dyan ko ganahan na ug mga nga ng klase sa tapok ako okay raman ko ka ng pangahig na yung mga event bitaw nga makatunta event nga mo tudlo na tas maadyo okay ra ko na pero kana mga inga na mga singaw mga party di gadyo ko ganahan mo na nga mo to guys mo nang og magpista ganyan ng amo amo ang sityo ka magpista man jud kay murag mo man jud na inaandan sa mga tawo sa Pilipinas na naman dyan sa tradisyon mag-uun ako ako ban excited aga ko mag-uun si Iko kay kisa ba mag-uun makahana na mabukos ng sinumbagay nilubaay pagad na pinatjanay kisa baroy po na malipay so mo nang litli hang nga vlog wa sa jud ko magtingting jud pod kay sapod na dagan ko problema ron jud guys tinuod lang marang ana lamang gibaling ang atensyon sa pagpananom kay aron bitaw pong kuan ba mabisi ko nang gusi ko ron kuan ginauna na gani pa ko unsa na ko ihang itanom kay marag nalingaw ko ba mo ay ahang pamaagi nga makalimot sa kusang problema ug sa pod malipay po makagaan sa ang pamati labi nagganang magkuan pus mga tingos langgam di raman kamo kay ako mismo nigsuot na sa kalibunan makadungog ko makita ko jud langgam maglupad-lupad malipay ko makalipay sang kasing-kasing naman ang hapong i-share ninyo gusto na po yung mga tao na nga pareha na nga pinagdaanan sa kinabuhi mao nga kuan ba tinabangay ra gud ta ug asa tadapit nga butang malipay so para na kanang ingana bitaw nga klase sa kuan nga nang makakuan sa nature bitaw ma-embrace na to nature makagaan jud sa pamati proven and tested gid na ug maka sa syudad karon jud ka kakita jud sa nakakahudyan nga na mutanaw na lang mga video nga nagpakita og mga nature kay ang nature jud may number 1 nga makarelax sa atahang utok mo jud basta guys kay ning balik na paghang kakuba ba gikubaan ko mga tayo mga nakakita ko dahil gipatay sa tubangan ning balik ang kuba kay angin sa pista gikubaan ko sa mga tao bitaw magtanaw daw hiningan na kurman tagoy! Ngayon na po, ma'am. Kasi nag-iampus ginoon na, anta, malamdagag, unas mga tao nga. Anta, magpalado sila sa, ingan na, hadlik kang jud ka adyo. Uwan pa man guys, magkuha man ta kog lubi, kaya magsunod na naman jud ko. Kaya maraglami ka og sinunuban. Uwan pa man guys, man hindi pa ko matulin sa ang kaluman nun. Di pa ko gusto magsinum ta kay pa-time tigbak ko tada nang uwan jaw si kunon rabadari ububon kay COVID na mo nang naglikay ko man mag-istorya sa lang pud kay doga bisa pa mag-istorya. So salamat ka sa suporta na bisan pa mag-usahay na panahon nga siguro ma-feel ko ninyo nga ako mismo nalud sa ko na panahon nga gusto kong give up di na ko ganahan mag-vlog. Na di time nga na guys 11 tanan siguro sila ganahin na yung mga time nga marag nga na dito kita mga baji imot man ta pero masalamat lamang gihapon ko sa mga sige komenta na sige dasig na sige og suporta gihapon na kay makadasig mo video comment bisag asar ka tawo mo dasig na nga may floor go support ko nimo padadyo ni nga na malipay man ko man mora na ihanggi panghugutan nga ganahan pa ko mo vlog kay sa tinad guys kapoy mo vlog oy sa mga nagsugod-sugod og vlog na kay abi mo og dali ra kapoy di ba dalalim so kini kay nasugdan naman ni nang murag feeling naman ko na pud nga obligasyon na pud na nga nako ipakita ninyo kay nay nagbuhat feeling na kanang dyan yung take seriously nga gusto dyan ko magpalipay og tao nga tanaw na kay bawo dyan ko mawaha po na aman siguro po yung mga wana dyan mura po og kanang mabawasan po og kalipay ang kasing-kasing og di po ko makahatag ninyo kalipay so mara nga bisan og gusto na ko mag-give up total mabuhi man ko guys bisag simple ra ang kinabuhi mabuhi man ko bisag di ko mag-vlog mabuhi gyapon ko so wa ko nagmatter sa sweldo nga ang madawat na ning pag-vlog na kiniraman kana bitaw na passion jud bitaw nimo kanang gusto jud nimo bitaw gusto man jud gud na good pero na time nga bisan pag unsa nimo ka gusto butang napoy time gusto kang mundang tungod bitaw pus na pagay pinagdaanan daghi magsugol-sagol nga problema di man tungod kay di mula bagi mo hang trabaho man mundang ka nare time nga kahanahan kag undang tungod sa mga circumstances kus palibot niabot pud na nga di na po mag-vlog pero makahanaan namin jud ko ninyo makaingon jud nga mangita jud sila naho mag-uupod sila naho makahanaan na pud sila siguro naho mo na nga balik lang ko vlog so salamat ninyo kay kamoy gadasig naho nga bisan og lisod mag-vlog oy albi na magtanom ko sa kapag i-vlog na ang langan ko kay kumbati ko pananom kumbati ko panarbaho unja
magbutang-butang kung kami raw asan hay nga na. So di lalim pero aha nang gibuhat guys kay para ma-share pa na ninyo na pud matanaw. Salamat kay ato sa inyo suporta na. O salamat po sa inyo pagsabot na. Di man jud ko perpekto nga jud ko og pasensya og nay mga tawo nga nasakitan na or kanang wa na tujuan nga nasakitan mga jud ko pasensya ninyo. Ako normal ra po ko nga tao, simple ra po ko nga tao. Nga makasaag yapon ko bisan pagmingkog na ako'y Ginoo, makasaag yapon ko. Kay tao ra man, mo magpasalamat ko sa inyong pagsabot o pagmahal dito na. Taas pa ang journeys kinabuhi. Wa ko kay bawg asa ko na ni padpad. Pero arang hisalig sa Ginoo tanan. Ang tao bisag asa ko mapadpad sa ang kinabuhi, ugon sa may mahitabo na ang kabag-uhan or changes ang kinabuhi, ang gyapon mo, di gyapon kun jubidaan. Guban gyapon ta. Harap nang giampus Ginoo. Pero naajay mo bidya. By the way, guys, di pa rin ko makalimot ninyo, na di ko i-share ninyo. So, diha ining message na nga muhatag ko ni si Jan na kwarta. Ja, wa na gidawat agi sa kwarta kay siyempre, di ra ba dya pud ako mo naning kamot. Siya, trabahante ra pud, pareho ra pud minaning kamot sa kinabuhi. Di, asang gi-refuse, pero gusto dyan ko niyang mutabang na, wala naman hagidawat, agidang hatag na kwarta. Kay, sa una, ning dawat naman ko, na yung mga sponsor na sa una, mudawat man ko, kay ka na dyan, grabe dyan pang gipita, bitaw. Nandiyan na nga dyan sa ahang detalye. Wala man hagihatag ang details niya, hala man dyan giingnan nga, ma'am, gusto dyan ka makatabang na, adyo laman escape ag mga pahinim do mga mugawas ang video o jay full watch la magahang mga video malipay na kuda na gusto mo ko jang mutabang na di ug ija kung taga ag kwarta hay pa kus pulis na realize ra pud na karon guys nga makadawat na kog sweldo sa YouTube wa na pay rason para sponsoran ko ninyo kwarta kay makakwarta mo kus mga ads gahala manghanjo ninyo is adyo laman ninyo laktaway ag mga pahinimdem. So magpasalamat ko sa mga tao bitaw nga willing jud mohatag na ja katong mga tao nga nakahatag na tao nga ni suporta na sa panahon nga wa pa jud koy sweldo sa YouTube ja nawadaan po og trabaho sa una wa jud koy kakwarta-kwarta ja sa katong mga ning tabang sa mata ni tatay para mong updateon pohon og ma-okay na pohon na laman na asa nang gisit aside kay daghan pa pila ang problema. Magpasalamat ko sa tanang mga ning sponsor sugod pa na sa una hangtod karon. Pero karong adlaw guys basta makaya pa na guys ug na mo message na nga mohatag og kwarta di sa laman jud pud na dawaton kay makaya pa man jud pud ja anad mapukus kubri anad mapukus kubri ginabuhi agar jangan jud ninyo guys is ajaw laman jud ninyo laktawi pinamdon kay aron bitaw bang lang nabu ko makita sa hinagaan ba kay gusto mo guys makakwarta ko sa ang gihagaan kay ug maghimo kog video di man jud na ingon og dali-dali ra easy ra lisod ba guys maghimo video mag-edit pa kay nga na mo gastos pud kag load pang upload ay so in that way wa mo makarealize nga danang pamagiha injuan ako natabangan kanang di mo skip sa video mo to ha giingnan nga ma'am adyo na ra mo tagay kwarta ma'am kanang pananaw ra magang video adyo skip ang mga ads kay arong nalingaw pagkas ang video unja at the same time ako po natabangan ko nimo nga wa ka kahibaw nga natabangan na dai ko nimo by watching my video mo to giingnan si Jape karon mo panahon na guys nganong ning refuse ko nga ang ta lami man jud ta to kay tagaan ako dawat na ko limpyo ning refuse jud ko kay kakita ko sa diyan kahimtang tapos sila ang nasod na narbaho pud parihubing na ning kamot to para sa pamilya naluoy po ko niya kay ako giver man po ko di man ko tao nga hilig jud ko dawat pero katong time nga arang sira jud pud na hadong mga before nga ning sponsor na ja na bitaw dagkon kinahanglan jud para sa katong matang patay nga dagkon jud kinahanglan ning dawat jud ko dato sa injuhang mga gipanghatag karon naka-realize ko karon nga kanang di ra man pud ako mo nagisud kita man pud tanan nagisud so manang wa jud na dawata ang gisang gihatag na kay naluoy man gud ko niya naluoy jud ko niya dako baw maluoy jud po ko guys og mga OFW kanang mga naas lang nasud maluoy jud ko kay dugay ba ko nagtrabaho kana sila mo anay ang mga partners ibaw ko sila mga yugnas kinabuhi may sila floor ano arang paita dari ano kahibaw ko gun sa kahintang nila marang dyan gi-refuse bisan pagdako ko nga amount
bisan pag nakinahanglan ko, ako nakinahanglan man jud ko man jud di man jud ko magpakaipukrita nga ingin ko buwa ko nang hinanglan ko nanginahanglan ko pero mas dakagang kasing-kasing ni diyan naluoy ko ni diyan nga. Isod ko nagkinaluod sa ining duha si naluoy po ko ni diyan. Di hala man jud ina nga. Mo la man ibuhata ma'am, di la man dawatan ma'am. Pero pananaw sa mga video ja adjaw laktawi ag mga ads kay danang pamagihan makita na ko na ginagmay. So, mga to guys, ang i-share ninyo. Magkita rin sa sunod vlog, guys. Bye! Kaya marang tagkanan, itong istorya, buwan na ng babae, di dyan undang.